Gawa sa mga maanindot nga mga isla ug ma-enjoy ang mga water sports activities, usa sa maayong duawon ang usa ka isla sa lungsod sa sulat sa Eastern Samar ug tilawan ang ilang mga native nga pagkaon. Ato kining sayran sa report nga suroy ug dalag food trip ni Femari Dumabo. Tuyoon man ang lungsod kay gikan sa Borongan City, Eastern Samar, mobiyahe pa og usa ka oras aron makaabot sa lungsod sa sulat. Kung mahiligon ka og water sports activities, mamahimong masuroy nimo ang mga isla nga gibuksan na ngadto sa publiko. Usa niini ang isla sa San Vicente nga adunay maanindot nga baybayon ug dagat. May lami ang ikadalit usab ang lungsod sa mga bisita sama sa ilang native food nga pinangita na sa gawas sa nasod. Usa niini ang pudpud nga gipreserbar nga nakatunan sa mga mananagatsod na sa usa ka siglo. Gipabukalan nila og pipila ka minuto ang isda aron mas sayon ang pagkuha sa unod niini gikan sa bukog. Unya tiplahan gamit ang kalamansi ug asin aron pagpatay sa langsa. Hulmahon kini og lingin og paasuhan sud sa pipila ka oras. Ang pudpud delicacy nahimo ng panginabuhian sa mga mulupyo sa lungsod. Ito yung naging way, naging source of income nila ito para paaralin yung mga anak nila. So, malaking tulong siya after tapos na yung mga anak niya. So, nakakapagtrabaho ng iba. So, yung iba naman, yung hindi kumbaga nakatapos talaga, na-adapt nila. Ito yun. Uban ni Marlon Malgazo ug Edward Tubilan. Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.